Nila kaon na mo din ha mga putot, kaon mo. Putot, kaog ice cream. Samot man ginaag di mo tubo basta bugnaw. Kinanan imong kanon mga cake. Mo na si Miss Samanti from Sri Lanka. She's very kind. Hala, hutda na ninyo ng ice cream. Kaya kamura bay ni palit, ana. Katapos. Ha? Kami na. Huy, si Shake ang gisugo og papalit. Kamu din ni palit. Ani, hala, bukaan kong apil. Na sila'y dagan, kaadjong mga baso, murag mga duhaan ng ilang mga kani si Ja, kuan ni si Ja para sa gawa. Para sa gawa. And kani si Ja para sa chai. Murag mga duwaan ng ilang mga baso ani arang gagmaya murag tagayan nagkuan. Magsurbi-surbi lang kuan ni guys kay wa man koy buhat. Na ang katabang diya. Malagi na dako kayong murag buwan. Guys, ug naay guys, og naay party mo ni among i-arius. Kani siya mo ni among i-arius. Guys, mo ni i-arius among amo. Mo ni i-arius among amo og naay party kay Pearl baya na siya ha. Duha na sila kay Paris man. Tagsakan. Na tanawa guys, daghana kadto silang mga baso, matabang ba pud na nila gamit. Style kay nang ilahang mga ana pa ilahang sudlanan man siguro ni guys. Kuyo kayo ha. Gunit. Pwede man mo ni luwag kutsara nila basta nay party ngano. Ngano example ngano higop. Ug mahigop og sabaw. Mona siya. Kana siya guys, putot kayo na mo nang magamit og lingkuranan. Mas pa nang video. Nakabawas. Kana siya mo na diha sa usa ka dunggan ni Madam. Taysa. Kari. Mi, pwede nigtangtangan, maguba, badya pud mahadlok ko kay mahal ra ba na. Aryosa. Awa nang iprinda mo ba sila diri. Diyan na pud sila daghang luwag. Mi na lagi mo daghang luwag are. Mahal siguro kani bitaw sila og ilahang luwag mga kahoy, mahal. Pero sa ato di man gana mahal. Na ilaha aranan nang mahaluna basta kahoy. Kanang ilahang mga maid guys, kanang nakaw na sting init mga putot. Di lang ko magpakita kay putot kung dako. Ala daghan kay ni sila kuan. Kanang unsa pud ni unsa isud anime? Salad, macaroni. Sudlanan ko nig salad di ba na may roska. Mo ni sudlanan nilag salad. Tiaw ba pong sosyala murag mga pare nagajoy bisita ni basta mao na ipagawas. Natupong gid na silang duha eh. Guys, nag-high heel na sila. Nag-high heel na sila pero taas gihapon. Mi ipakita hindi mo sa nang Arius mi ug unsa ko na pag-Arius ni Madam Pun. Hala mi. Matagap na. Anaon. Dak Ana man siya to. di uy pwede mo nag-headband. Ay sakit akong tiyan. Mo na Arius ni Madam Pun. Dako ra pud kaayo mi uy mo i-Arius. Unyag nay kasal mo na among i-Arius. Kaya ana. Sige na kanang kuan sa Kabaw gali. Yugo. Yugo.
Mo ni amo ang trabaho diri kana siya kay 6 pututers mong gyud na siya guys. Mao na. Ah, giinan ijang amo madam sunod mo kuha kag katabang tan-awa da ang height i-check. Di na kinahanglan og hagdanan. Kay gipalitan na naghagdanan ni madam. Si Kuan ba si Hainan ingon jud ko day. Pasalamat sila kay taas-taas. Ano kita to si Baba sa una na. Mary, answer. Please, I need the kadama for Madam Adila. Tapos, di ko nagsagot no, paghantok siya, di kapila, kainin si Madam. Mary, sa listen for Baba sa, bring kadama. Ano na siya. Kasi Atinita, untak ko niya, wala man. Madam, I cannot contact for her now. Okay na. Tapos, magkuha mo sa agency. Okay na. Go agency, there is too much kadama dyan. Tapos, ayun na. Pagka ilang buwan na ata, 3 o 4. Dala na siya ng yung picture. Si Ate Maria at saka yung isa, yung taga Buena Vista at saka San Miguel. Yung Buena Vista, hindi ko pa yan alam saan banda yan. Yung San Miguel alam ko. Hindi ang kinuha ko sa Ate Maria. Sabi Maria. Ayaw pag Tagalog kay Bisaya ko. Nakingon na si Baba. Kana ba? Ingon na si Baba. Mary, answer please, you bring for me kadama not seem like you. Nga putot. No need blood. See, tiaw mo na. Then the next time guys, si Madam Haifa ni kuha na pud sila katabang. Mauni ilang nakuha na da. Hingingan si Lula na nga, si Madam Haifa. Mercy, you see my new nani. Oh Madam, pero nganong putot na yun. Ingon si Madam Haifa. Wala Mercy nga na Wakay mahimo kay nana ilang Mary. kapalaran. Ingon jud siya. Calm down. Diyan na sila. See, seem like you. Putot. Putod kayo. Bitaw, tinuod jud na. Tapos abang ingon na si ba? ingon na si Madam. Kanang asaba. Ingon na si Madam. Mary, choose. Ano siya? Kanang kung ana nang duha kasi Ate Maria ug katong taga Buena Vista ako ko sa Ate Maria. Ingon si Madam. Weh, sinada. Kay niwang pud. Ano pud siya? Mary, sinada. Kay niwang. Madam ayon nang niwang kay Kusog mudagan. oh, ikat ko na siya. Taas man ni siya. Di ba ang kuha ang ate mo magmais Ay, ka. kulang lang ini day. Kulang na ng tinidor isa. Di luwa na pud oh. Ang gagmay. Nagsilak-silak kag ilahang mga tinidor ari guys so kay wa gid ni gamit, way bunog. Mugawas ra na kada Biyernes. Kuan adto. Ya, sigdi lang na silang mga putot kay mga kugihan man na sila kusog kay mo plansa unya. Ningon man rin siya nga. Tapos ningon datos madam nga. Mary, are you Ya mga sure? gwapa pud na sila man bisag putot. O sige. Yan siya. Mary, are you sure? You chose this one, ha? Tapos nako, yes sir, I like this one. Tapos, ingon si madam, sure? Tapos ingon ko si Marcel. Yes, Yama, you see Mary? How Mary working? Pero di ka maumanghatag guys og bisag 1K di ilahang amo tihik. Nya karon guys kay ang ilang nakuha kay si Lydia man pud nga labaw pang putot. Wah, kabalo na ni Mary. Nga, unsa pagtrabaho? Buhol na, buhol, di ba? Mary, buhol. Ay, di apa? Ay na ba? Asa lang isa? Pero Kung ang job, bisan na sila guys og mga putot sa high pero ilang mga buhok taas. Bawi pud sa buhok mo. Anya kani si Zay guys niingon jud ni siya nga gamay daw siya ilong ko kadako ang nagbuhok. animal. Trending mo na yung kabuwang. Trending yun na siya. Di man gid. Kaya saya, kailangan ako. Mo ni guys. Yung pasayawon, nag-uunsayo. Mo pud mo na yung sinayawan mura makagkanang kuan limatok. Ang lima to kaya ano yun? Gani. Kumana ka diri tanaw. Wa pa uy. Ay napagid siya ablihan guys. Unsa may kahisudi na. Puro sudlanan o kuan. Ay danan ra sudlan nagkape nila mga tapuan man na sila magpagama og kape daan sa kanang mid guys. Ipapuno ni. Ilan ang dadon. Takal-takalon.
Ipapuno jud na nila. Kani punuan gajud ni di Arara bang mahala mi. Gilaliman mo og tagpila ni tag 3,000. Mo ni daw naong sa 3,000. Hala Ginoo ko mahala man ni mi. 3,000 og kwarta sa ato kapin. Tuwi ha ako ano lang. Kani guys ingon ang amo kanang dili na daw ni hugasan trapuhan ra siya huypan ug kuan kay rang di magasgas kay mahal kuno ni. Ja Kristal mauton manggod tag tukidi ra man kapin ay ngano ingon siya nga di patrapuhan ra jud kuno. Tag tuwa ra man di kabot og 3KD sunod man ang kuskuson. Unique. Naapod sila'y hadhad guys Kani ilang mga bungbong wala sila'y hadhad. Naidako ka dyan nilang sa amin. Kani ilang lamisa guys kada Birnes ra ni kanan. Unya pertig yun ang puno ag pagkaon niya di nila kanon. Kamera. Napod sila'y kristal. Alagi pa nga nakog sugas tagiya.